Daygang Ginoo kay siya mayo, awitig pagtaigang atong Dios. Kay siya may gumaon, angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagapag-o pagtuko sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagatibulaan sa Israel. Ulahan ang tanan nga nangandun sa pag-abot sa ang masulupong, iyang gibulong ang ilang mga sama. Siyang nagayhap sa kabitunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Sa pag-abot sa Ginoo, dako gayud ang atong Ginoo, ug makuskanong diha sa gahom. Ang iyang kinagmang walay kinutuban, ang Ginoo nagapabangon sa mapausagon. Ang mga dawtan niyang gisalikway aron mapugan.